Asan to akong bana? Ako to subuon og pasag-ob og tubig kay para makalakaw siya. Mao lang na akong plano kay wala na ba to ako ang kabit ron niya og di na siya mulakaw. Sao na lang masakpan ko nga na akong kabit. Ya, ako to siyang subuon kay wala na may tubig diha sa amo ah. Nya ang kato akong kabit inikabot ato, moinom ra ba to daghang tubig. Nya sa may painom ako anang akong kabit mo ay tubig diri. Subuon na ako akong bana kay murag gihapon. Nik uli diri, kay kapuslanan akong bana. Pero hinuon akong bana ug suguon to nako, mo tuman dayon. Ani na lang kay para makalakaw siya ing abot sa kabit, wala akong bana. Asan meron? Lab! Oy! Lab! Ha? Alay good lab, alay good lab. Ay, tawag mo nga diri ramta ko sa sud. Aw naran ka diha sa sud. Ngita ko Panimot diri sa gani ko gawas. kay limot kayo. Mao gani lab kanang tungod sa kainit sa panahon ba, dili ta ka pa-refill og tubig dito sa atong refillanan kay nahubsan silang tubig. Ay, mao ba? Oh, Nya unsa may ibot mo sabot mo? Ani na lang kanang pagsag-ob dito og tubig tos tabay ikaw. Nya isulod dire kay muinom ko kay giuhaw ko. Iga-igang kay sud. Ay lang ang galunan yung kay di man na masaw dito kay mabom kay to. Timba-timba man i-transfer na to diri kato na balde ako sa guban. Ah, may pala, may pala. Oh, Sige nga. pero madali. Pagsagop dito ha nya, puna ang kuan ha, ang kanang balde ba kay para mapuno sad ni kay kay baw ka nga kining buntis hinginom kay tubig. Sige ay kablaka kay Jesus na tungo mo ka. Kini masud kay kung nimo ang tubig. Init bi aron nya hubas sa tagbas-hubas na. Oo, basta basta kanang makadakag tubig dire kay giuhaw ko. Sige sige kay giwawat ko paningot ko ngayon. Sige, gilab gilab. ha. Sige lab. Motor ko. Pagdali ha, pagdali. Pagdugay lang di ay kay kung kabit mo ari ra ba to. Huwat to nako. Masin yung buya ay. Di pa niya mag-uhaw kay ko, magsige pa niya wag. Kibot-yabaw diha. Ha. Ah, kay mga buya mo. Ngali Kamu mo ako yang kuano niya, imnon ni mong buang ako. Di bang uhawan ako. Kinahanglan nga atuon ako to akong kabit kay. Naam to sila tubig ron dito. Pati uhaw kay pati ini tagod. Sus, timpay itag sa talang ang Ang adlaw, bisan yaw alas 5, init pa lagi apong. Mo lang sa dito kay pero kainom kong tubig. Nanda. Punya oy. Layo asad sa mo ang tabay oy. Kita tingin nito eh. Suguon lang ta din ta sagob ta bro. Nakahagad lang gyud kog sagob. Tuto man ako. Luuyag na siya. Untoy kay siya nga asawa ba? Kung unsa isugo sa asawa, tuman sa dayon. Yang karon masag-busag na sad. Ngayon himan na na. Ang kabit try maligo, ang kabit try mo inom anang sinagob ng tubig. Pagkaluuyan eh. Ako na sultihan para mahuno na ng bisyo na siyang asawa. Pre! Pre! Eh, pre. Pre! Naam lagi ka. May hapon, pre. Ah, kanang Hapon sad basa. Ah, unsa may tuyo na to? Asa na? Ah, Kasi ano sugo naman na? Isugo ko sa kong asawa pre kay para among malungag mainom ba kaligo sa niya sobra ugma. Ay, sus, pre, ako pre. Isip kumpare pre kanang ay lay kalain pre ha kanang doon na lang ko isulti no pre ba kay mura mag kanang untoy ra kay kay sa mga asawa pre mura dako kay kagsalig si mga asawa ba. Kabalo ba ka pre ang kanang isugo sa asawa sugoon kag tubig pasag upa bughaon kag kahoy ang kanang imong gipanghago ya pre. Gago. Iya na idatong siyang kabit. Yamat ra. Atong isugo kani ang tubig atong mianging adlaw. Mineral pa gyud iyang gi-order. Oh. Sus, tuo kag iyang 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 imnon. Oh. Sus, kaligo siyang kabit niya. Mura mo gwapo iyang kabit niya. Ang kaligo mineral. Ikaw na hago. Salamat kay sa imong paghibaw pre. Basta kay Karon. Ay sultihan ako na sultihan. Lagi pre. Di maor to. Thank you kay pre. Wala na di ka nga samaha ka ha. Na di kay kabit na labi. Eh, ako'y nagago niya siya may mo malipay. Uy siguro ka na yung buntis din ako ah. Karon. Ay sakto. Wa sa siya kay baw nga kini adi ay tubiga iyang kaning sa kabit. Aw. Eh, ako na eh karon nga mutagam ang buang. Huh, kini peaceful. Karon ka kabit ang imo di pa inom basta ikaw pa inom ti kagapi ron basta ganahan ka ba inom. Baos na ko ni moron. Lab! Lab! Oy, lab. Ah, darang tubig ay, ay sa gawas kay di pa mable. Ah, Ana na lang lab. Oy, usa ni siya. Sige niya, bilin sa ko nimo. Kay utas pa man kay ko. Adtuon sa to nako ako ang amigo dito kay naghuwat siya na kuno siya tuyo ako. Aw mo ba lab? Sige lab, okay kay lab. May may noon kay nagsakog kadaan magbilang ko nimo dag tubig kay kay pa ba ka magsikog inom. Oh, sige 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 lab. Adto ka lab. Salamat kay ha. Ah, okay ra lab. Kay mong giapilag ka bo. Sus, may gani kay wa pa jud naabot ako. Akong kabit kay unaabot pa sus pastilan masakpan mi. Mapriso ka. Ang ba nila ka siya? Ay, nilakaw. Bay sa ka maniid oy. Siyempre, natural kay Ngano karon pa man pud ka naabot? Eh, babe ka nga, nagkuha pa ko sa ikasak, nagkuha pa ko sa mga baboy. Ako mausap no. Tagal ko baboy. Nya karon kay may gani kay akong bana nagsag-ug daan og tubig. Usa nilakaw. Mas mahilo. Ibaw man ko nga usawon ka. Oo. Panimaan ko. Tanaw na to di mo bumtagam ron. Kainom ginaron kabihitas kung ihi. Basta ikaw, basta mapag kay ginom. Na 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 na, paduwa nga. Yahampat si uho ko na siya. Salamat kayo. Nya ako una inom. O Sige, ikaw. ako na. Ay, ikaw lang kay giuhaw man ka. Uhaw Dili lang ko sa Ibaw balay. nagkuha ko sa mga baboy. Sige, sige, dali dali dayon kay Matambalan. kay isis ka na ra bang ang akong ang kanang tubig ah. Ako jud ang gipakuha sa tabay sa akong bana kay sus, perting uhawan ako. Mas mayo nun kay Pero ikaw lang yung nag-inom kay kay ko nga giuhaw sa ka kay gikan kag lakaw. Sa Manila. Ngano man na? Parata ko na ni. Ha? Pati ang parata ni. Ngano parat man ni nga? Limpyo man na amo ang kuan diha sa tabay. Tawgon na ko kung bana ba. Di na kingan lang tawgon pa ko ninyo. Gituyo ko na kay tungod sa kong amigo nga si Tatay Piso. Resulti siya nga kuha na yung tubig nga sinagob katong mineral. Imiyarang kaligo, iya siya pa mainom. Ako yung naghago, siya pa yung nagdabaw inom. Oh, di ba karon ako yung nagsagob. Di ba siya nainom? Kapit din mo ngay tinuod gid gingon. Ngabati pa gid daw pa na akong imong kapit. Ngano ay parat man kay nang imong gikuha ang tubig. Aw, akong ihian para makainom siya. Hihi dani. Kabaos ko. Mao nila. Gikan na sa imong kwan. Oh, gikan ako ah. Ah, bahala nag ihibi. Ari di mo kwan. Gusto mo mong bala. Pasensya ka Kristo. Pati parata sa imong inom nako. Ang limat ko. Ah!